Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya o kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, welcome nining ato ang sinimana matag Huwebes nga Pilgrim Mass in honor sa ato ang mahal nga patron, Senior San Jose. Magdungan kita karon pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasyang yang gihatag kanato. Padayon usab ta nga mangayo kaniya sa dugang pang mga grasya nga atong gikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, uban sa pangama, uban sa panabang sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Kaganina mga igsuon, nindot kayo, pasalamatan ni Father Joel Oresga. Gipasabot ni Father Joel nga true leadership means humble service. Ang Ginoo mismo wa mo anis kalibutan aron ato siyang alagaran. Siya mismo mo'y nangalagad kanato. Leadership mga igsuon, mao ni siya ang dili siya pasabot nga kanabang having authority, being popular katungod leader. Kung dili di ay mas lawom pa og pasabot mga igsuon. Di na to kalimtan ang mga naa sa ubos, labing kabos, those whom the world considers the lost, the last and the least. So muni karon maigso no nga tan-aw na to ang ilahang kaayuhan unsa atong mahimo para nila og para sa mata sa Ginoo mao nay makapahimo nato nga dako og maayong leader diha sa atong simbahan, diha sa atong pamilya, diha sa atong katilingban. O garo mahimo kita ngayon sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o ganinyo maigsuon nakalapas na ko uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat. Sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kami magampo kita, o Dios nga tungod sa dili kag asoy nga pagamuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami pinagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit og makapahimulos sa iyang panalipo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias.
Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila sa pagsimba kang Baal, ug sa pagsunog og insenso sa ilang Diyos. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya, apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug lig-ong higot sa gugma, ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo, ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon kuman sa pagbiya kanimo, O Israel? Unsaon kuman sa pagtugyan kanimo ngadto sa ilang mga kamot? Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang Adma? Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang Seboyim? Dili buot ang akong kasing-kasing ni Ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko. Dili ko gubon pag-usab ang Israel. Kay ako Dios man og dili tao, ang balaan uban kaninyo. Ug dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Makita kami sa imong lawong Ginoo, ug maluwas kami. Makita kami sa imong lawong Ginoo, ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamati, gikan sa imong trono. Diha sa kerubin, madon-an, dasiga ang imong gahom. Makita kami sa imong lawong Ginoo, ug maluwas kami. Sa makausap pa o Ginoo sa kagahuman, dong-awa kami gikan sa langit, uhog tan-aw. At di manapag-ayo kining parasal, ug bantay ang gitanom sa imong kamot nga tuo. Makita kami sa imong naong Ginoo, ug maluwas kami.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuha ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon o gabuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod, kun balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, og pabilin uban kaniya, hangtod nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kun modawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. O kun ana ay balay o lungsod nga dili modawat kaninyo, o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita, o taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagkanindot sa atong Ebanghelyo karong adlaw mga igsoon, naatol gyud sa Pilgrim Mass. Din tuguti ko sa pagsaysay sa ako ang personal nga kasinatian, no? Kana bang matandog kay ta labi na kun makarelata kun unsa ang atong nadungog nga gibasa. Og tuod na hinumdum ko kaniadto, I started my seminary formation years dito ko sa Manila nag-eskwela, usa ka religious nga congregation. Matag October, panahon man na siya sa among semestral break, mausa ng tungura nga maghimo mi og vocation campaign. Tuod mga igsoon, matag seminarista, tagaan ramig igo nga ipliti sa among rektor. Italian man to among rektor, o niya kining ebanghelyo ha karon, mao ni paborito kay niyang ebanghelyo. Mao gini ang basahon sa dili pa mi manglakaw og moadtos vocation campaign. Ayaw kamo kahadlok, salig kamo sa Dios. Mao gito ya ha. Do not be afraid, trust in the Lord. Trust in God's divine providence. Ang ihimuon sa among rektor, tagaan ramig kwarta igo nga ipliti. Just like for example, ang una na kong assignment didto ko sa Bagyo na assign. Tagaan akong igo nga ipliti. Sunod, dito ko sa Abra. Abra may isuon mo na. Bagyo, Abra, Ilocano speaking. Asus, lisura, hinoon. Nga naman, di makasabot sa ilang inistoryahan. Og tuod may isuon, ikatulod na kong assignment na hinumdum ko Masbate. Muna, nasuroy na ko ng Masbate. Igo raming itagaag British barko. Back and forth. Wala na'y dugang paniana. O katapusan akong assignment, dihas Bohol. Muna nga, kanang upat ka mga lugar may igsoon, for 2 weeks, naami, duha ka seminarista ang maghimog vocation campaign, musuroy mis mga eskwelahan, kay may nalabasi na lang kung dunay musud sa seminaryo. Tuod mga igsoon, mahinumdum ko, dihay mga higayon, mga igsoon nga, problema kaayo mi kay, asa man ta mo puyo, asa man ta mo istar nga wa man tay kaliwat aning dapita. Ya puros mi mga Bisaya, akong kauban taga Camiguin, ako taga Cebu. Ya dito mi ga-assign sa Baguio, dito mi ga-assign sa kining Abra.
Sus lisura maigsoon. Di gid sayon, pero kahibaw mo, wa gyoy higayon sa upat ka tuig nako didto sa maong seminaryo. Nga lain-lain akong mga naabtan nga mga lugar nga gipasagdan mis Ginoo. Di ko kahinumdom nga naay mga adlaw nga napasmo mi tungod kay way nagpakaon na mo. Way gabi nga di nako mahinumduman nga wa mi makatugog tarong kay tungod way ni welcome na mo. Tinuod gid maigsuon ay. When you work for God, when you work in His vineyard, uy, di sa kapasagdas Ginoo. At imanon sa gikas Ginoo, mga igsoon. Kaning ebanghelyo karon, konkreto kaning giingon sa Ginoo. Sa inyong pagpanaw, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagsalig sa imong kwarta, ayaw pagdala og sapatos sungkod ilisan. Unsa may pasabot ani mga igsoon? Jesus in today's gospel commanded His disciples to take nothing for the journey. No food, no money, no sandals, not even a walking stick. Christ had a deeper reason why only bring the basic necessities. Because as to regards to the things that we need, leave that to God. Leave that to the divine providence. Ngingigas ha? Ganina sa Matthew chapter 6 verse 31. Jesus said, do not worry about your food. Do not worry about your drink, about your clothes. These are the things that pagans are always concerned about. Mao ni nakalahi natos mga pagano nga way Ginoo o kitang nituo o nga naay Ginoo. Ayaw kabalaka o ka problema sa uban nimong panginahanglan. Ang Dios na'y bahala. Di gid kaniya pasagdan. Maunay pagtuo na to nga sa mga tao nga dunay Ginoo nga di gid ta pasagdan niya. Amen. Wa man ginapasagdi ng mga langgam nga karon naglupad-lupad, asa na sila paingon ay asa man nagpagkaon. Wa man ginapasagdi ng mga tanom nga way nagatiman nga buhi na diha. Kita pa kahang mga tao nga pinangga kita sa Ginoo. Ang mga pagano, mga igsoon nga walay Dios, mao ni kanunay nila nga concern, kanunay nilang gihuna-huna, asa tag pagkaon, asa tag isulob. Mao ni. These are for the pagans. These are their concerns. Those who have no God. Apan kita lahi kaayo mga igsoon nga dunay Ginoo, because we believe that God will take care of our needs. Our Heavenly Father knows our needs before we say to Him, before we ask Him, before we cry out to Him. He knows our needs. He knows what we need. He knows our struggles. He knows our problems. Og mo na siya migsuno nga nindot kinang tahong dunay pagtuoy, pagkanindot gyud. Ang lesson migsuon nga kung nakita ani mao ni, isip mga tinun-an sa Ginoo as followers of Jesus, trust in the Lord. Trust in God's divine providence. Wa man ni pagpasabot ani nga di ka mo lihok. Salig ra ka permi sa Ginoo. Dili eh. Ang pasabot ni ini, lihok tao kay gitabangan kas Ginoo. Ang imong mga buhat ayaw ka balaka. Ngano man tagaan ka sa Ginoo sa igo pud nga grasya nga imong gikinahanglan. Muna pasabot ana maigsuon nga di na lang ka mulihok. Muna pasabot sa divine providence. No. We have to work because God is helping us. Relying in God's providence would also mean nga magsalig ta sa Ginoo dili sa mga butang nga kalibutanhon. Kaya usahay mas mosalig pa man ta sa kwarta for our security, di ba? Nakay daghang kwarta o sa ang kwarta nimo mahimo ng imong Ginoo. Wa man na pasabot ang kwarta dili importante, importante. Pero mas naa pay labing importante nga maoy tinubdan anang imong kwarta, nga maoy tinubdan anang imong grasya. Mao nang Ginoo magigsoon. Muna nga kita giauhag ta o gidapit to trust in God, in His divine providence. Second, important point in today's gospel, whatever place does not welcome you or listen to you, leave them.
shake the dust off your feet. Klaro kay ni, in testimony against them. Ayaw pamugos, kundi maminaw nimo, ayaw pugsa. Biyain ang dapita. Maunay gisugo sa Ginoo. Isang yaw ang mayong balita. Ayuha ang mga masakiton. But if people rejected His followers, then God's followers, don't worry. Nga naman, because God is in our side. God is at our side. Mo ni siya may gisuon. At times, ang atong pagkatinunan, usahay, testingan ba kita sa Ginoo? Kung unsa katinuod ang atong pagsunod kaniya. Daghang mga higayon may gisuon, no, nga dili sayon ang pagkinabuhi sa usa ka pari. Daghang higayon nga di sayon ang kinabuhi sa usa ka kanang tinuod nga Kristiyanos nga kada adlaw mosimba. Usahay ang imong mahimong babag, ang imong pamilya, imong bana nga di mo simba. Ang mobiay-biay nimo imong silingan, di ba? Gani dihay usa ka parokya didto sa Luzon, kanang Our Lady of Manawag nga naas Pangasinan. Do you know sa istorya ni ana nganong gitawag siya Miraculous Lady of Manawag? Tungod kay dihay usa ka dakong sunog mga igsoon. Tuod ang maong sunog, uy, grabe, padung gyud sa direksyon sa simbahan. Padung na masunog ang simbahan. Kay padung man gid ang hangin. Nagkaduol na gyud ang sunog sa maong simbahan. Natarantar na ang pari nga na-assign didto. Kay bamo siya gibuhat, ning gawas ang pari, dala ang statue sa mahal nga Birhen Maria, Our Lady of Manawag. Tuod, iyang giatubang kung asa ang sunog. Kahibamo may gisuon, samtang nagluhod siya, apil ang mga tao nga misunod sa maong pari, nausab ang direksyon sa sunog o kinahinay nga napaong ang kayo. Ngiga, no? Mo na siya. Mao bitaw nang dunay patron nga naman mao ni manalipod nato. Baguhay lang sunog diha sa kining diha sa Tejero. January man to nahitabo. Pista ni Sir Santo Niño. Naa sila chapel may zone nga gamay. Sus. To my amazement, didto man min ang hatag mig mga kanang bags of love, mga bugas, mga canned goods, mga pagkaon dito. Kay bao mo? Sus, nakaingon jud ko, using the eyes of faith. Dako ang milagro ani oy. Nasunog ang mga balay. Tanang mga balay dito nagpalibot. Ang kapilya wa masunog. Sus, tingalahan ako. Unya, naa pag yung mga kortina, di ba kanang kortina, dali magandakpos kayo. Uy, wa masunog asang kortina. Ya kahibaw mo kinsa ilang patron dito, ilahang gipasidunggan. Ang bata nga si Senyor Santo Niño. Muna nadayon ang ilang pista, bisag sa ilang kahimtang. Mao ni nahitabo sa Manawag pud mga igsoon. Kahibaw mo unsay istorya sa mga tao dito. Ang ilang hypothesis mga igsoon, mao ni ilang pamalandong. Ilang gi-analyze ang nahitabo dito sa Luzon katus Manawag. 2 years before, ang mga tao di ganahan silang pari nga nasahin dito. Naglagot sila sa mga pari. Ilang gipakaulawan samtang magmisa. Ilahang pakauwawan na ay magsingit-singgit. Ug tuod may igsoon, diha pay mga higayon, mga gabi nga gibato nila ang kumbinto. Gihingin lang ng ilang pari, pahawa sa among lugar. You know, nahutda nagpasensya ang pari. Literally, he shook off the dusts from his feet and then left the town. Matod pa sa istorya sa mga tao dito, ingon sila nga, mura man mi o gigabaan sa among pari, padre, nga among gihinginlan, they should not have rejected their priests who was a messenger of Christ. Muna siya migsono nga, kanabang musugotag sa dili, ang atong pag-alagad sa Ginoo, ang atong pagsunod ni Kristo, di man tungod sa pari. Ganin, ni amo karon din, hindi tungod ni Father Alex, nga mo'y nagmisa. Kundi tungod sa atong pagdebosyon sa atong patron, Senyor San Jose. Tungod sa atong pagtuo sa Ginoo.
Kay kung manhita tungod sa tong pari, murag there is something wrong diha nato. We have to examine diha sa ato ang pagtuo sa atong pagkakatoliko. Because dili man ta mga parisyoner. Unsa nang parisyoner? Ang pari may gisimba. Mga parisyoner ta. Parisyoner, no? Dili parisyoner. Sabot bos diferensya ana? Ha? Kana bang inigbalhis pari? Di na mo simba kay wa naman tong paria. Magsigig kuyog-kuyog kay mamatoy ang idol. Ang atong idolo ng Ginoo oy, magpabilin ta kung asa ta dapita. Sigurado ko nga dili man tanang pari inyong giganahan, inyong gigustuhan nga nasayon sa inyong parokya. Apan mo ni akong pahimangno ninyo, no? Nindot kini ebanghelyo karon, nagpahinumdom po din nato nga kuno galing hinginlan mi ninyo. Di mi ninyo dawaton. Mo ni biyai ka ng dapita, taktaka nga bog sa inyong mga tiil. Og hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ingiga, no? Mo ni siya magzoon. As Catholics, we have to pray for our priests. Please pray for us. Dili man mi perpekto. Daghan po mig mga sipyat. Daghan mig mga kahuyangan, mga kakulangan sa mong pagpangalagad isip mga pari. Pero mao ni akong hagit maigsoon. Please pray for us. We need your prayers. Sa mga kami po naningkamot nga magampo pud mi para ninyo. No? Sumuna magampo ay ta. Unya maningkamot sad mi nga mga pangalagad diha kaninyo sa tinuoray. Nindot kayo no ang ato ang tema karon sa atong katekism. True leadership means humble service. You want to be great leaders, then learn to be of service. Learn to serve the least, the lost, and the last. Those people whom the world considers nobody, the vulnerable, diha sa to ang katilingban. So muna malipay kay ko maigsoon ba nga kanabang makatabang ta sa atong magkaigsuonan nga naa sa mga lisod kayo nga kahimtang. Magtinabangay ta, no? Mga programa sa atong parokya, pahibaw ami unsay angaya namo nga buhaton kay basig naa pay mga butang nga wa na mo mahibaw eh. Nya kamo nakahibaw, no? As humble servant, we should be willing to listen to you. Kay a true leader is also a good listener. Labi na karong panahon na, giauhag ta nga mahimong listening church. To listen is not a sign of stupidity, but a sign of humility. No? So muna, sama ni San Jose, andam siyang maminaw. Andam siyang naminaw sa unsa ang gikinahanglan sa iyahang mga kaigsuonan, sa iyang pamilya. Nindot kay nang amahan oy, inahan nga kamao maminaw sa mga mulo, sa mga panginahanglan sa iyahang panimalay, sa iyang sakop, kay mahimo gid siyang maayo nga amahan, maayo nga leader. Dili pasabot nga amahan na ka or inahan ka sa pamilya, ikaw mo'y hawd. Sa mga, di pasabot nga ang pari sa iyong parokya mo'y hari. Dili. Humana na, kaniadto ra na, maigsuon, karaan na siya nga panabot. Karon isip inyong pari, dili mi mga hari. Inyo ming mga sulugoon. We are your servant leaders. Please pray for us. Amen. Manindog paliho. Matag usa ka nato gipili diha ni Kristo alang sa tinagong katuyuan ang atong maampuong mga pangamuyo nakadangat sa atubangan sa Dios nga nakaila og nag-amuma kanato. Sa matag pagampo kita moingon, manggihatagong Dios, dungga kami. Manggihatagong Dios, dungga kami. Nga ang simbahan, padayong mutawag ug magpadala og dugang pang mga misyonero aron magsangyaw sa kaluwasan sa Dios.
Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga ang katawhan nga naglibog o nagkulang sa pagtahod sa ilang kaugalingon, makakaton sa laraw sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga ang kaluoy, mapakita ngadto kanila, nga misalikway sa mga mensahero sa Dios, ug sa kamatuoran nga dala nila. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga sila nga may seryosong balatian, mudawat sa sakramento sa balaang paghilog. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, maghiusa uban kang Kristo, didto sa tunhayng kahimayaan sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios dungga kami. Manggihatagong Dios pamatiaw og dungga among mga pagampo uban sa pangaman ni Senyor San Jose among patron. Tabangi kami sa pag-ila og pagpasalamat sa imong daghang mga panalangin samtang naghalad kami ni ining mga pagampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangigsuon pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Santos nga Amahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pagalagad katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa Amahan, diha sa iyang amahanong pagbantay, sa imong bugtong anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig, maghimaya, magpasidungog, og magsaulog kanimo sa paghandom namo sa among mahal nga patron, Senyor San Jose, kay siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon og mahuna-hunaon
nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa makasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya sa walay hunong nga pagdaig. Puno ang langit ug yuta sa imong Hosana, Hosana. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa nang kasantos ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nahabanhaw. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inhan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kalami ko nga daygon ug ami ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makakagahom nga amahan, dahil sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayos tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Imo man ang gingharian, himahaya kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tanawa mong mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang paginig sa unay. Wahag tang sa sala sa kalibutan. Ikami Rusa Dios nga nagawahagtang sa kalibutan. Luy kami gi kami sa kalihi na. Mangigsuon kini mao sa Jesucristo atong Ginoo sa Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, nako imo kalawat kanimo, pagpamulong mo lamang, mamaahi ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makapabuhing sakramento. Magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos tungod sa panagingnan ug pangaman ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon nga nagalagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon atong isunod ang damgo ni San Jose, ato mga letters, ato ang isud sa box, ato mga pangandoy nga mahitabo diha sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi sa ato ang pamilya, sa mga tawo nga nagpaampo kanato. Mangayo ta sa pangaman ni San Jose nga iya kining itugot ang atong mga damgo ug ipangayo. Manluhod palihog, damgo ko uban sa damgo ni San Jose. San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios, tudloi ako sa pagdamgo uban sa pagtuog kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga mosalig sa plano sa Dios.
Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing himoa nga ang gugma mo daog o mapatigbabaw. Sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, o ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit ka nako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingong mga plano, aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban o kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Manindog palihog, ang Ginoo manaa ninyo. Atong pasalamatan si Father Joel Oresga, ang atong abogado nga pari nga maoy naghatag sa katikisem kaganina. Og usab ni Ate Lilia Cañete nga maoy nipaambit sa iya hapon nga personal nga kasinatian sa kinabuhi, in line sa kinabuhi sa tumahal nga patron, no? Asa dapita nga natandog ta. So lain-lain ang atuang mga kanang kasinatian, nindot kayo nga ito po ng mapaambit mga igsoon, no? So hinaot punta nga usapod ninyo pohon sa usa sa mga huybis, mao'y mapaambit diri sa atubangan, ha? So nindot kayo na, di na to ikauwaw ang mga nadawat na to nga mga grasya, mga panalangin, mga milagro, pinaagi sa pangama sa atong mahal nga patron. Kaninyong tanan, mga igsoon, daghan kayong salamat in behalf sa among team moderator, Monsignor Roger Fuentes, o banusab ni Father Ayan Phil Balangkig, ang atong in charge sa liturgy, o ba ni Father Jimmy, ni Father Joel, ako si Father Alex, mapasalamaton kay kaninyo sa inyong pag-anhi para sa pagdebosyon nato sa atong patron. Daghang salamat inyong tanan. Sa atong choir, salamat kayo. Lectors and cantors, lay ministers, sakristan, collectors, daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaniyan Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, daling ug maog kalinaw ni Kristo. Daghan usab nga salamat sa atong shrine ministry. Thank you very much kaninyong tanan.